Mga igsuon, mayong adlaw sa inyo ha. Kita bitaw usahay makatabang ganita sa atong isig kataw nga luoy kaayo, kabus kaayo. Ato pa dyan ang ipanulti nga, uy, sikuan ba? Gitabangan ako to kay luoy kay isang tanan, wa nay halos gikaon. Ingon ana ta, kahambog sa atong kaugalingon nga nakatabang ta sa atong isig kataw. Ingon bitaw dinhi sa Mateo 6:3-4. Kung pananglit mo tabang ka sa usa ka tawong kabus, tabangi siya sa paagi nga bisan gani ang labing suod kanimo dili masayod niini. Himuha kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat muganti kanimo. So sa ato pa diay ang uban nagtabang, hilabi na ng mga YouTuber gipost pa sa Facebook, wala gyud na siya ganti tungod kay gi-broadcast man, gipanghambog man nga sila nakatabang. So hinaot dili ta inana kumutabang ta, hilom lang dili ta magsaba-saba ang Ginoo ray nasayod. So maura to, salamat kay sa pagpaminaw. God bless.